Nahinumdum lang hinungkos usa ka sugilanon sa managtiayon. Nga matud pa, ang babay o ang asawa, gikapoy na gid siya sa iyang kaminyoon. Kay matud pa niya, ngadto sa pari, kay niduol man siya sa pari ug nangayog advice kung unsay angay niyang buhaton. Kay matud pa niya, walay adlaw nga dili sila mag-away sa iyang bana. Munang nakadesider siya nga miadto sa pari aron pagpangutana kung unsay angay niyang buhaton, kay kung siya lang di nagig kuno siya, surrender na siya. Mutong giingnan siya sa pari, sa kita ka ng imahe ni San Jose dihas gawas, sa kilid sa imahe ni San Jose, dunay gripo diha, pagsag-ob og tubig, igmaabot imuhang bana, pag-inom og tubig. Pero ang tubig nga imong imnon, ayaw glamya, ibutang ras imong baba. Tuod man, nisunod sa dintaw ng asawa, nagpalit siya galon, nagsagob siya tubig dito sa kilid sa imahe ni San Jose, iyang gidalas ilahang balay, pag-abot gisiyahang bana, inom din siya sa tubig, iyang gibutang siyang baba, iyarang giugom, pag-abot gisiyang bana, sugod nagyaw-yaw iyang bana, nahibong lang ang ihang bana nga sa sige niya giyaw-yaw ang iyang asawa, wa gid mo kihol, wa gid mo baos og yaw-yaw. Ikaduhang adlaw, mo gihapoy nahitabo, wa gihapon mo baos ang iyahang asawa yaw-yaw. Hangtod sa ikaupat nga adlaw, kay murag tan-aw sa bana nga nausab na ihang asawa, iyang gidadag pasalubong. Pag-abot niya sa biyang balay, nagdas siya cake, iyang giingnan iyang asawa, "Love, mga untas cake nga ko ang dala." Nahibong iyang asawa, "Oy, sa nausab mang tunos kong bana, imbis magyaw-yaw, naglablab naman hinuon." Putong iya din gituon ang tubig, kay kanapa gihagad na siya kaog cake. Tuod man, sweet kay iyang bana, gihungitan pa siya cake. The following day, mao gihapoy gibuhat siyang bana, sweet kaayo nga nagdag pa sa lubong nga pagkas Domingo, miduol gid in town ang asawa sa pari. Niingon gid siya, "Padre, salamat kaayo sa imuhang paghatag ni ng milagrosong tubig ni San Jose." Puwerteng katawaas pare. Ingon dayong pare, "Sugod tayo milagroso nga gikam nas imse." Ingon sa den siya, "Wa na malagi masuko akong bana nako, Padre." Ingon sa den siya, "Oh, di na gid masuko imong bana kay wa naman ka magyaw-yaw, hilom naman ka." Oo, komedya siguro na siya, pero maubaya ginay kanabang gikinahanglan ang pagpaminaw sa usag-usa. Ug gani matud pa nining adlaw diha sa tuang specific nga tema karon, Saint Joseph, silent witness, eloquent silence. Oo, si San Jose ang taong matarong nga gani bisan tud sa unang higayon sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo ngadto kang Maria, nga nahibulong gayud siya nga ang iyang pangasawunon nganong namabdos man nga wala pa man sila mag-ipon, apan diha sa pagpaminaw sa kahilom mismo sa kabubuton sa Dios, nadungog ni San Jose ang plano sa Dios, pinaagi sa damgo. Oo, si San Jose nga tao nga matarong, nga gani dili gid kita makadungog o makabasa kung unsay iyang gisulti, but rather anaa siya kanunay, naminaw mismo sa kabubuton sa Dios. Nga diin diha sa iyang pagpaminaw, diha sa kahilo, wala lang niya masabti ang kabubuton sa Dios, apan iya gayong nabuhat. Dili sayon ang kinabuhi ni San Jose. Apan matud pa, sa panahon nga kita maminaw, anha magsugod ang matuod nga conversion.
walay lig-on nga pagtuo, kun dili nimo masabtan mismo ang kamatuuran sa imong pagtuo. Ug kining kamatuuran magsugod gayud diha mismo sa imong pagpaminaw, diha sa kahilom sa paggahin og panahon, dili lamang sa pagpamalandong, apan mismo sa pag-aninaw sa kabubuton sa Dios, sa lihok sa Espiritu Santo. Matud pa sa itong ebanghelyo karon, ayaw kamo kaguol. Kay tungod ang Dios sa kanunay, siya anaan nakihinabi ka nato, nag-uban ka nato, apan kita lang usahay, nagkulang sa panahon, diha sa pagpaminaw kaniya. Butang nga atong gikinahanglan karon, diha mismo sa tong panahon, ang paggahin og panahon sa kahilom sa pagpaminaw, aron ato gayud dili lamang nato masinati ang presensya sa Dios, apan ato gayong mabuhat ang iyang kabubuton. Si San Jose, ang kinabuhi ni San Jose, mo'y nagpamatuod nga kun kita kanunay lamang nga magsunod, maminaw, ug mubuhat sa kabubuton sa Dios, walay problema nga dili nato mabunto, walay problema nga dili nato madao. Kay bisan kani si San Jose, diha sa iyang pagkapanday, apan iyang naamuma, naumol sa maayo nga panag-ingay ang banay sa Nazaret. Butang nga magpahinumdum ka nato, nga kung si San Jose sa iyang pagbarog, diha mismo sa kamatuuran sa Dios, diha sa iyang pagpaminaw sa kabubuton sa Dios, wala gayud siya pasagdai, ug gani sa kanunay, gihatod, gidala, diha mismo sa kalampusan.